Is on Rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Popi, lahiro gyud ka! Og sa diyang friendzone ng ending. Ay, na-develop pero friendzone na gyapon. Balos-balos lang na do. Saan taman, una pa man niyang gibuhat god. Diba sa una, niya karon gikaon na niya iyang mga gipang-ingon. Daubi, do unto others what you want others to do unto you. Kumbaga, sa kan Confucius pa na, do not do unto others. Balihon. Bali, diba? Ayaw buhata sa uban, ang di mong gustong buhaton nimo sa nila sa imo. Ayay, daubi. Kinsa may mga nakarelate di habe katong mga naka-experience og ani nga mga butang kanang example, wala ka na in love sa tao and then at the same time pag-abot sa panahon uy na in love na din ka. Or pareha baka kang alyana nga naa kay ganahan kay sa una karon nga ikaw na ni asenso or ikaw na karon ang murag nakauyab di na hinon siya ganahan. I mean, di niya suportado ang imong pagka-happy. Kay gusto niya nga crush gyapon nimo siya. Pareha kay Aliana kinsay mga nakarelate kang Louie or kang Aliana tawag karon 0937373167. Hello, may gabi. Good evening, Master Popi. Good evening. Kinsa ni? Yes. Si Yanzay, Master Popi. Yanzay, nakay-crush siya una? Oo, Master Mo imong Popi. nainumduman karon. Lalaki, imong crush. Oo. And then? Kasagara, manggod Master Popi, no? Kanang, ang uban, ang katao, manggod Master Popi is gatanaw, gid kasagara, gid karon gid na generation is physical. Today, gabase sila sa physical. Pero wala nila yun na huna, Master Popi nga. Importante gid na og mulab ta sa katao, wala dili ta magbase sa physical kun dili sa iyang unsa siya nga pagkatao, unsa iyang kamaayo nga pagkatao deep inside kay magbase maguta sa physical. Sa karon pampasakitan lang ka ana kay we don't know gwapa lagi pero at the end of the day pasakitan lang gyapon ka. So much better to nga dili karon para sa ko masulod dili gid dapat ta magkwarti na magyuban mga tao pasakupin nga grabe ka mga judgmental even though nga kanang na pangit kay nga unay mga dili kayo tsuraan ila magsaway ay pangit kay imong uyab na. Pero mas Popi importante gid kay karon nga kanang ang ato yung tanaw is kanang kinasing-kasing din na deep inside yun unsa yung batasan. Yes, Master Popi. Sa day mo experience sa una? Kuan kanang nakoy-crush Master Popi. And then, ato nga kay Master Popi at first kanang or kanang iya kong gidula-dulaan bang marag because of money or material things pa yung apas ako And then, at the end of the day, Master Popi, marag tungod kay lagi kwarta man og material yang pasok ko so nangita siya glaing gay pud so pagpangita niya glaing gay Master Popi and then mura bitaw gitilawan siya din niko ana pud sa lain ng gay sa lalain laki niya ko uyan niya at that time then karon Master Popi gusto siya makigbalik sa ako pero ulahi na gid ang tanan nasakitan na gid ikatulunan niya gibuhat sa ako so enough na. Katulog yung ka na ilad day ha? Saan man na nagpailad man po ay skipi ilara ko bi. Ako magud nag-i formal. Unsay imong na learn atong nailad ka ikatulo. Unsay imong advice sa uban nga mga ingana rapod kanang ilara ko bi. Para sa ako advice ako kay kanang
wala man taga matter katong base sa atong mga MOR previous ninyo Mr. Popi their MOR. Wala taga matter kung unsa iyang physical, kung unsa ang iyang gender as long as nagigugmay mo. And then wala taga matter, ang importante sa ato is mamili ta sa tao nga para nga makasinabot ato sa atong kinabuhi. Katulugang Para masaligan. Masaligan Master Popi, and then maayo gid nga tao kanang dili bitaw kanang gwapa lagi pero kanang pangit magbatasan. Pero wala, actually Mr. Popi, we are all unique, created by God. Pero di man nato may bawaan nga pangit dahi ang batasan. Yes, Mr. Popi. Di ba usahay ka ng wa takabalo nga ingana kay love lagi pag gawas. I mean pag mata sa buntag wala na ang 6,000 sa pitaka. Wala din na solvers Ano no. dayon, oh. Oo, Master Popi. Ang kuan naman Master Popi, we are all unique, di ba? Created by God. So, tanan man tayo, unique man tanan. Then we are kanang beautiful and handsome. And then dapat dili na to i-matter na sa ang love sa kaning ang gwapo siya kay pinambog lang na to sa atong parents, sa atong mga friends. Tama. Uy, gwapo kay akong uyab. Pero di ay pag kamuran duha sa balay na bunog-bunogon ka na di ay. Gwapo lagi pero nay nakatago nga sungay. Sige, unsa imong Yes, Mr. Popi. unsa imong kuan? Unsa akong maalagad sa imo? Great na lang ko, Master Popi. Sige. By the way, great din ako ang katong mga ex-boyfriend ako before nga gabi ka pa sakit. So, sa akong ex, okay lang. Kanang thank you kayo sa kanan na bisan tuod na kanang in a short time nag-uban ta, pero napasalamat ako sa Ginoo kay naka-learn gyapon ko sa imo ha, sa imong gibot ako ang aware na ko karon. Ina despite sa kasakit namong gyapoy kalami. Mas na magyapon. Pero kanang salamat sa ko Master Popi sa iya kay naka-learn na gito karon nga pag nanapog ko new karon, so aware na ko kung sa ako dapat buhaton. So Tama. great ko sa Rasinis family, lalo ko family, daog family, sa akong father, si Ibaw, sa akong mama, Charlene Rasinis, sa umangon na Kisi Rasinis, o sa akong ex, o sa akong new karon niya sa Earl Jan, nasa Bula. Hi, ga, I love you. That's it. Salamat. Thank you, Master Popi. Lagi magkuan lagi diretso lagi. Tungod kay gwapo siya, mailad na inong ka. Ay mo magnganana lagi mga migs. Ano lagi mga migs, grabe nagiging mga migs ba ikatulo pag yun mga migs. Hello? Hello, good evening. Maayong gabi eh. Hello, kinsa ni? Maayong gabi eh. Hello, kinsa ni? Si Edel Day. Edel, pila edad nimo? Kuan, mag-17 na. Mag-17 na. Sa isa ka 17, gipaasa na day ka? Dili wag ako. Ikaw ang nang friend zone. Oo. Gi-friend zone nimo siya. Oo. Nanguyab siya sa imo mga pila edad nimo? Kuan ko ato 16 unya siya. Mao ra gyapon. Classmate ba ni? Ha? Classmate ba ni nimo? Oo. And then unsa man dili kay siya kagwapuhan? Oh, dili kay ginabuli pa ginamo siya mo siya no iro. Murag iro nga unsa man ka ng werewolf or iro nga katong sa Twilight ba nga si kuan? Itong Si Jacob Black. Ayan! Dili si Jacob yang no? So, grabe imong panaway, ana, and then? Di man, best friend yun me. Dili ba sakit pa sa friend ang magprangka. And then, so, giprangka-prangka nimo, pero joke-joke, and buli-buli, pero nakagusto gid sa imo. Imo man noon siya, pero dili bitaw gid ko kay atong kanang bawal po. Kana pong Unsa imong ginaingon sa iya? Mayo na siya nga. Sandel. So, may ginaw ang ko. Di,
Bawal po sa dili sa physical bitaw kay pangit siya. Na bawal po sa ako. Then anang time nga nakauyab siya nga murag ato kay gyud baliwala na po na dili wala na ko niya. Nakalain na bitaw ko. Ito na po na na-realize na gusto ko din ako siya. Really? So, giamin ba nimo sa iya? Wala na lang kay madlupod ko masaktan. Happy na pud siya. Oo. Unsay imong na-learn? Nga dili nimo sayangan ang butang na moabot na unta ay dali kanang naanam ta dito si mga tubangon nga nangita pa ka kuan. Nangita pa kag more. Dili pud. Unsa man? Kaya ako ramang yun pangita kay butan man unto siya pero ato nga time bawal pud ko. So, nagsisi ka? Anak yun. Super sisi? Dili pud super yun. Unsa lugar? Kuan lang nagmahimahan ko. Sayangan na ng opportunity. Nagmahay ka sa imong self. Yes. So, kung karon pa lang to, kung single siya, okay ra sa imo, magsuroy mo sa kuan, naka-holding hands. Uy, ginoo ko. Ha? Di pa siguro. Nga naman. Kuan po kuya kay. Ha? Yung dangan po siya karong screen. Lagi, kung example lugar ba, kung single siya, then love pagyapon kaniya, okay ra pud sa imo, ma-proud ka nga mag-holding hand sa iya, nga ingon sa ubang tao nga uyab mo. Noon, karon na po siya trabaho. So, pwede ra gyud. Oo. Pero di na nimo siya love. Napa mangyapon. Pero unsay imong plano anang nga love? Kuan na lang, friend na lang. Mahimo ka na lang happy para sa iya. Oo, anak na lang yun. Kaya wala mo kayo mabuhat. Gwapa kay kadiya. Gwapa man kay ka, da. Binangan talang ka. Pero bitaw, siguro makamit ra ka and maayo nga naakay na learn karon kay magamit man nimo pon sa another relationship nga yatag sa imo ni learn. Tanawon gyud nimo and then katong first caller ang iya kung naay mo abot di lang sa diretso ana ra pod nimo kay dili sayangan kung naay mo abot hala ka mang. Lahi pod nimo. Pag naay mo abot ala sige yes. Butan ka check. Best friend ta check. Guwapo ka? No. Check yapon. Ana, sige lang. Siyempre ikaw di man gyud ka makuan. Di man ka mailiwit ana kay gwapa kay kadiya. Sige, what's your name again? Edel. Sige, Edel. Kinsa may pang greet Del katong mga Great day ko sa akong lola. Natulog na. ang giliwatan lugar sa imong kagwapa. Dito sa tanan tagamulugan. Sa akong palalabs dira nga gidenggo dito. No mo kay palalams. Naa. Nagwapa good. Da. Kasi kung tanan na nino karon og sa imo kuya. Master guy. Walang to. Tulog na ha. Oh. Di magsig text alas 3 kaga tulog up. Wala. Nagi tinuod. Text bilar text mo hinungdan. Gimo mo ka assignment. Ay wala man dai sim break man ron. Class. Bye-bye. Para sa inyo bitaw kanang example na amoy privilege kay mo nga namoy internet sa balay ha mga kabatan-unan ha. Kana internet gwapo kay na siya nga tool para dagan mo ma-learn. Diha ko naka-learn og editing. Di ba? Kaning editing akong gi-learn because
Ganahan po ko mag-movies. Ganahan po ko magtanaw-tanaw sa mga saon mga technique nga para murag, di ba, ang movies kay murag magic nga murag tinuod, murag tinuod ba ang mga butang murag ilarom tata sa movies, di ba? Pero fascinated kay ko ana, and then akong gigamit ng kanang resources nga like na wifi. Sa una nagtrabaho ko sa internet cafe. Unsa man magdula ko dani or magtanaw ko dani mga videos or mga research ko about sa knowledge nga pwede na akong magamit puhon-puhon para mulambo ko. Ana, gamito na ninyo. Kana inyong cellphone, dili na siya para sa text-text nga sigilag chika-chika o inungdan. Communication na siya nga abuso. Gamiton na ninyo ang communication sa inyong ang cellphone sa sakto nga pamaagi kung para dili siya makalas, no? Gamita sa sakto nga pamaagi o kung namoy FB o internet, dili siya sige kag chika-chika sila nagtan-aw mga viral. Gamita sa kanang maayong nga mga butang. Makahatag og advantage sa imo og maka benefit ka kanang maka-inspire sa imo o kanang maka-inspire kag uban. Na gamitan na ninyo social media, gamitan ninyo ang internet sa maayo nga pamaagi dili kay wala inungdan sigdula pagka man na nandula ang score nimo madala na nimo imo nang mahatag sa imong apo sa imong future nga son imo na siyang mahatag sa iya. Hindi naman sigdula. Kung napusil to nimo ang isa, namatay itong mga kuan dito, mga kontra. What now? Pag una may pag magtanaw kag mga negosyo nga pwede imong i-start, no? Unsaon paghimo og cake o ana mag-baking ka. Unsaon pag-print, unsaon paghimo og mga design, ana maghimo ka ana. O then gamiton nimo naman day kay computer diha. Or na kay cellphone, pwede ra man day cellphone gamiton. Himo og kanta, ana. What if mahimo pa kang kuan artist pon. Nangasaba na Master Popi diri. Another caller, last caller. Hello, may gabi. Oy, may gabi, Brad. Ikaw tong nang friend zone, Brad? Ikaw tong nang friend zone og babae? Ha? Dili po. Insa man ikaw ang gi-friend zone? Yes, no sir po. Kinsa man ning babae, gwapa gyud ni siya. Medyo. Kaning crush ng bayan sa school dili. Na yun. Nga na gyud, and then dagang kay naka-crush sa iya. Dagan yun. Unsa imong kamahayan? Nagmahay ko nga anong Nagmahay ka nganong nganong gi-cancel nimo. Eskwela sa day. Bata pa mo. Eskwela sa daw katong second caller na to si LL. Sa to? Edel. Do not take someone for granted muna akong na-learn. Hello? Hello, good evening. Good evening, kinsa ni? Ang si Jerica din. Jerica, ikaw ang na-friend zone? Yes. Ala, grabe dako kay nga yes mga igala, dako kay nga kasuko ba. So, kuan lugar kay ka itsuraan, kumbaga. Ay, dili sa doigan. Nganong gi-friend zone man kaniya? Ay, kuan man yun. Friend siya sa, kuan, uyab sa akong best friend. Then, almost 3 years ko sa iya na ay feelings. Unya, naman siya uyab, nganong imo man ipamugos? Ay, wala siya uyab. Dili, kasabot. best friend. Ang katong akong nagustuhan, best friend siya sa uyab sa akong best friend. Ibog ka ayos tanan sa Ay, ano siya, Master Pops. For example, ako, tapos akong best friend. Babae, isa. Babae mong best friend. Oo, babae. Okay. Tapos,
yang Boyfriend? uyab, Yang boyfriend? yang boyfriend na ay best friend yapon. Okay. So mo to kong nagustuhan. Okay. So mag-best friend sila. Ang gusto po nimo nga mag-best friend po ang mag-uyab. Unta? Ana lugar. Parang ganon. Dili sad. Kanang pwede lugar ma, double date. Ana lugar nga, best friend sila. Ay, Best gari. friend po mo. Kanang ana imong marag, kuhaan. Umot lang, siguro. So wala gid siya nakagusto sa imo. Nagid siya gustuhan lain. Unsa man? Kanang nakabalo siya sa akong feelings kay ayaw yung gipanguyaban ang ako isa ka amiga. Okay. Pero ang akong amiga kabalo siya nga nakagusto ko ato. So mong wala niya gisugot. So pagkaman din ato nangutana siya sa kuha kong nabo ko'y feeling sa iyaha naulaw ko. Tapos after 1 year nauto siya pangutana. Pabaga na kog naong. So nagtugan ako. Iya akong gignan nga nung wala daw ko nagsaba atong first niya nga pangutana. So, ingon na ko nga naulaw ko. Then, gato din nga time, gusto do ko niya panguyaban. Pero, kuan man good ko ka na, isugon bitaw. Time pa, asa man ani ang friend zone nga time? Katong, nag-ingon ko sa iyaha nga, kanang, amurag, kuan na kaya akong feeling sa iyaha bitaw. Tapos, iyang giingon sa kwa is, manghud daw yung turing sa kuha. Friend ragid ko no daw. Kanang murag sakit as in may eskwela bitaw ko nga hubag gid akong mata sige ko gilak siya inungdan. Wala nagkami. So, tapos iyang mama ug akong mama magpapa is friend man good. Tapos open siya sa among family. Makalaag siya diri tapos atong last month atong 24 pista sa ilaha. Tapos nagbinuang akong papa nga ano siya adto ko sa ila tapos ingon ko nga dili ko wadto kay nag-away manggod ni tungod atong nakabalo siya sa akong feelings kay so kabalo imong papa nga nakay feelings atong bata ato. Kabalo akong mama kay ga-open man ko sa iya. Okay. O then ang nakakuan manggod sa iya kay gatag bitaw siya motibo. Nga. Kanang nakagusto na siya. Iwan siya ano. And then ikaw, naka-move on na din ka? Dili, kanang napagyapon kay feeling sa iya ato. Pero ginapugnan lang nako kay, ba siya nga, manghudra daw, natingalan ako kay nalahi dito yung pagtrato sa kuha. Ug sa dihang? And then, ato din, July 9, birthday niya. Birthday niya, tapos kato din ta nga time, manguyab siya sa kuha. Pero? Tapos naman ko uyab. Ako siyang gignan nga, kanang sorry, kuya na akong turing sa imo, hamo silbi gibawi, bitaw na ako akong giingon sa iya nga nakagusto ko sa iya. So nakabalos ka? And then, happy ka pag balos nimo wala? Wala, marag nasakitan pug ka? Kaya na pa, manjud ko'y feeling sa iya ha. Kaya ako yun tang plano eh. Kay sugton ako siya din bulagan ako ang uyab taw pero imo na lang yung panindigan ang imong uyab and kay, then so na kay pagsisisi gamay okay and then laktod nga pagka-istorya unsa ending ani nantud karon kay dili isa ra man mi ka eskwela na mong gikuanan dili mi gapinansin nga asin mural bitaw ko naay kay ubos sa iya ha siya ang naikayubos sa imo or ikaw ang naikayubos sa iyo okay. Kay lain manggod atong nag-chat siya sa ko, iyo kong gignan nga. Luoy do kayo akong uyab, saya do ko na ko gusto, gimoy mo ra do na ko na akong uyab, ana bitaw. Kapag kastorya. So murag nahilasan bitaw ko kay nagsalig siya kay tugmaan kay ko sa iya. Tapos inanaon na bitaw ko niya trato. So nigawas ang tinuod niyang batasan. And then karon wala na ka nagsisi. Na-just gamay. Ngano man? Wala ko man gid totally nga naka-move on gid ko sa iya ha. Daw binamon kay uyab. Gabalik akong feeling sa iya kay. Lagi pero naamang kay uyab. Ginahinay naman ako nga gina-recover akong feeling sa iya sad. Nung kay dili man pud ko gusto nga gubot lang tungod ana. Unfair ba kay imo sa imong uyab ha? Gani. Mahal lang gid siya. Pero ayaw na kay kabalo naman kaganahan kay ingatog batasan. Dili. Muna na ang imong hugot dia. Ayaw na pagkuan-kuan na to. Lingkod na dia, lingkod. Lingkod na dia, pagmidyas. naglingkod.
Pag medyas kay matulog na dayan. Ay mong pajama, unsa man na lukota. Ay. Ang habol, ang online ni plaster, tulog na. Murag papa. Sa maning susdagan pag yung labhan ni skilid. Uy, yung sa maning mga laban ni ugma, ha? Dili pilaw na kay. Sutog ikaduwa, bitaw na kabalo. Yan! Bitaw. Joke gali. Pero salamat kay nga na tinuod biya gyud nang ingana mga panghitabo nga di gyud nato. Syempre, ang imong gusto mahitabo wala na hitabo, di ba? Tung una and then karon siya napod ang gusto ni. Syempre, mobalos ang tao kay nang mga nasakitan, tinuod na naiwan nga mobalos gyud. Kay dili man pud sad magpabilin imong feelings sa isa ka tawo. Pero understand lang gyud. Nga basta kung mo fail ka, ayo sisiya ang Ginoo, ayo sisiya imong self. Yes. Because na kay makita nga brighter pa nga opportunity, no? At least no, ma-meet na din nimo imong basin ka na imong boyfriend karon mo na din. Pero ayo lang sa seryoso kay murag 17 years old pa mo siguro ka. Dili oy. Pila? 18 naman good ko. Mohangyo pa gyud. Wala ko nag-char. Lagi pero maora man gyapon na napakasama nga. At least mga kuan pa ka kanang nana ka sa beginning stage of mga relationships. Sige, dagan pa ka ma-learn day. Pag ayos sa imong eskwela ay sige guyab-uyab. Da lagi. Gabi ba? Sige, i-greet na imong uyab ang imong mga kuan. Ay great lang day ko sa akong uyab dara sa akong mga friends og sa katong nagtasakit sa ko Char. Bitaw oy. Pati sa naminaw sa Dear MOR. Nganong sikag pamina sa Dear MOR? Alam, ganahan akong paminaw sa mga story. Talag sa pakarelate po. Ba? Yeah. Salamat sa pagbilar. At least, thank you, Sad, Master Pop. Thank you. There you go, mga migs! Ang ating maidlot na mga nag-share sa kanilang friendzone experience. Inaot unta nga, dagan mo na learn kung gi-friendzone mo, muna kung katok kung giingon sa iya. Katulanti man ha? Nga sometimes friends ra gyud mo kay nay nakalaan sa imo nga dili ka friendzone. Oo. Basin dili gid siya mao gyud ang tao kay basin conflict imong kinabuhi mahimo kang terrorist pag magdayon mo. Or sa baka na basin mapriso ka. Wala ta kabalo, di ba? So, gipugkan yun siguro to sa Ginoo para di ka masakitan. Basin na lagi makapahappy sa imo nga kanang basa gyud everyday. Nahira gyud. Unya kung moabot na to siya, katong story gyapon sa first caller na to, kung moabot na to siya, ayaw gyud. Ha? Ayaw i-take for granted ang mga tao nga mo na day nakalaan sa imo. Sige kag pray og forever nya gihatag na sa imo ni Lord pero gapamili ka. Di ba? Ayun Lord katurang murag James Reid. Kani manggod siya akong gihatag sa imo, mo nay makapalangga sa imo hangtod sa kahangturan. Makapadato pa nimo. Ayaw lang Lord kay murag di man siya kabalo man mag-dress up. Ang itsura, Lord, Diyos ko, Lord. Nga naman na, Lord. Mili pa man di ay gyapon. So, ingana ha. Imanan lang ninyo. Salamat sa inyong pag-uban-uban sa ako. 12:07 na po mga pamilya. Wala na tayong igon time. This is Master Popi saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumament. Bye for now. See you again tomorrow sa ating Halloween episode sa November 1 po mga kapamilya. Ang atong episode tomorrow is Dear MOR Nilalang. Dear MOR, Mahal,
Alam ko hindi madali ang pinagdadaanan nyo ngayon. Alam kong nalulungkot pa rin kayo sa pagkawala ng papa mo. Pero nandito lang ako, okay? Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR. Nilalang. Ugma na siya ha, mga katong mga rated SPG po tayo kay hadlo kaya nga atong episode tomorrow. Mas maayo nga kung maminaw mo na mo yung mga kauban diya, ha? Rated SPG po yan. Anyways, it's time for me to say bye mga mamilya sa mga single ladies and single moms out there. Itaas inyong mga kamay kay mo kiss na ko sa inyong mga ilog. Ready na? Ha? Single mom. Ang uban mga misis diya nga naibanaw magapil-apil. Ready? Wala diya imong mister? And I'll be leaving you with a quote. Gikan sa atong drama tonight, #Dear MOR, Friendzone. Ang attraction lahira sa love. Ang makapain-love sa tao dili iyang mata kundili iyahang kasing-kasing.